Salamat kadaog yun akong kandidato ay. May gani kay hag kay kumukamang. Ang ako ang mga liner kay ningtuman dyan sa akong mga saad ay. Pero Taysa, naaman ko'y promise sila ano nga na ako'y pahabol. Impas ko ani. Pantay lang dyan kang bayutak ka. Nangatik ka kasi mong pahabol ha. La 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 la. Kanindot ano yung feeling nga madaog yung kandidato. Uy, yun tayo sa loob. Hoy! Lami gyud. Hey! Yaasa man timong pahabol ron. Ay, nadi ka diha? Ay wala ko. Ay pagpabungol-bungol. Ang gisaad. Asa na? Wala pa intang gi-release oy. Excited ba nimo? Mo pa gani paglingkod? Nakabalo ba ka? Nasapi ka sa kumubutar. Ngalingon mo ka nga. Nakay pahabol di nibutar ko. Pagulat good. Nalagi pahabol. Ina ko makapaabotan na. Imong cellphone ambe. Kabaga ko nimo. Kabago pa ni. Bago pa rin napalit dong. Dako gyud, dako magag naugom. Ambe ha. Ayaw cool. Bago pa kayo ni cool. Bago? Ambe na. Ayaw cool. Ayaw. Ambe ba? Buang ka na basta liga na. Ni kamang. Bago pa pa kailangan ko ng giugom. Wa ko'y labot. Ano mo ito nangati ka? Yatay, ganun nag-leader pa bangko. Taysa, wala ba kayo nangatang na po sa kuha di rin, no? Karong lang yung kang bayutak. Di rin madyo kamuagi. Nagsige kag saan-saan nga na ipahabol. Bantay lang yun karon. Ala, katakanta ng taan eh. Bahala ko na yung cellphone. Lay! Asa man ito yung pahabol? Ayaw pa buta-buta. Ay pa bungol-bungol. Kaya nakautang lang tulog kakilo itong baboy. O sa may bayad ako na. Ayaw, Lay. Maluoy ka, Lay. Ayaw, Lay? Ha? Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Bata? Kabalo ka? Tulo na ko ka hulat na rin. Di ka na itong eleksyon. Nga nga nung nagulat pambog ka. Ayati. Nagpalimot-limot na ka. Daro! Agay, Lay. Saman, nakaplano mo ba yan? Kaya sige, ugom na putunin mo. Wala pa nagigirelease, Lay. Wala gi-release? Tulong ka kilo akong yutang dito. Kung sa may kabayan ako ato. Unya, salala ko lang nga nangutang ka. Ay, buang man tingali ka. Nagpasalik-salik ka nga na ipahabol. Nakakalay. Ayaw, di ma. Tama na lang. Sige, tagaan ka gisakadaw. Ugmas sa hapon mo, balik ko diri ha. Kung wala ka ni-release, ihagbong tagaan at tulay. Sige, Lay. Promise. Cross my heart. Naalagi ugma. Kus my heart pa ka ha? Na, mantayan ka. May bago ako ng leader.